Good morning everyone. Ang atong oras is alas 5 na sarado. Swayo sa buntag. Guys, sa nagong iring ang tao na po ang kantoga si Kosek. Bungi kay mukaon, ginoo ko. Matuta sa gawas guys, mga alap ta guys, mitras sayo pa sa kabuntagon kay nindot yung ikapangalap guys, kung sayo kaayo. Ngalap ta. Magwa ta og bulak para karon og para unyang gabi. Halap ta guys, may tira sayo pas ka buntagon wala pay adlaw ni gawas. Hindi ko sa banana tura. Sayo po siya ning mata bisag wala siya work. Kaya mong iro usa guys kay nayayay ba niya gikaliba nga pagkahuman. Unya palitan di man siya mukaon. Ako na siyang ituan og lugaw kay kung sirilak lang. Di kay na mo kuan saya ang sirila kay kana kung iro na kana kung dogi nga nagsakit karon guwang na ba na pila ka tuig na nana sa mga kuan ka tuig polo o 12 anak anang ako na siyang lugawan unya kay mo ako ipakaon sa iya. Oh kani tangaon kay ba na si boss guys na dagma narao tangaon kayo dili ha si kuan na tiger na tiger na. Tuh dia. Tawa, kana ko pasarado ani. Sapot tayo mo ha, sayo pa kay sa buntag. Big boss, si big boss guys. Paghilang dito dong gamay. Mga tagbulak guys ko. May sayo pa. Oh, tanawa wala pa adlaw o sayo pa kaayo na. May bulak tara. Kanin pa. Bulak. Lote may. Guys, ang atong water meat. Apa mong ko biyabas dito guys. Hindi sa ako mga biyabas. Kanilang sa akong kwaon. Mana karon kuha tag serpentina ada serpentina ni banana mubo na pod yang shower guys ini taas man to ni mubo na pod
Iti na ni. Sulod na ta. Nana ko sa sulod guys. Nara to nakuha. Nag-uula ko. Serpentina. Si Butching. Ay, George. A morning, George. Ay, si George guys. Oh. A morning, George. Na. Sa'yo kay si George. Ligo ka niya, George, ha? Kaya na mo na kang abat, George. Bukal na may. Alang, alimtan ako si Dagol. Lugawan ka na ako ni si Dagol. Kanang lugaw nga pino kaayo ba? Lugaw? Oo. Kaysa sirilat akong ipakaon niya. Lugaw na lang. Para masulan yung tiyan. Kay asin ibutang. Ako ang lugawan si Dagol guys kay kung sa kaysa sirilak among ipakaon guys kung sa ramang intaway kusog anang sirilak oy may mantong lugaw kay kanon man gihapon lugaw. Dito, dira. Sad-ar ka mangi diri dong. Sarang hero. Na? Basag ay tayo si Bot, si Dudong, basag tayo, si Inder, ito bulog tayo nila. Kung mga dugi guys, kay pangkalibanga, kay mga og plastic guys, mga kakitag plastic, mga on. Wala ka nag-check si sugar, may? Wala na. Wala ka kay balo yung sugar o pila na na. May pag ipasok, Dudong no, ipakaon eh, oh. Nawala tayo hapong aga. Hello everyone. Ha? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nagkuha na lang po ko daan para unyang gabi. Okay. Malimot at punta rin. Napunta makainom. Kasubraan po na ako kay kung kulang. Maglugaw si mami doon nga. Umaga, wala kayo work ano, kayo wala man sila. Wala sila tangan. Karon sa sila larga di ay silang ay doon di ay. Lima. Ugma des lang larga ni sayo lagi niya di ko ang sakit na. Istan pa kung paniligid. Ano naman sa ligid anak wa sila na. Inisan taon na. Baga mong kaito. Pare kay nagligid ang hinagsukuan. Ay uno kay patuyota ram day gihapon. Yan niya. Dayon guys, mag-utan ko kang Dagol. Sa uling ra ko mag-utan guys kay ay mag-utan, maglugaw kay mayning sa buling kay ako ang dugayon og luto guys nga kanang malata gid bitaw ang kanang kanon. Ako ang Dagol-gulo ay kaayo. Ala unsa butiki dako sa butiki. Tuko. Baga. Tuko, dili ubot lang kanyang luksong ko dayon.
Kuha sa kukuan guys. Ano na syringe? Not man ang ikuan sila ha. Yara guys, naguan ko gamay lang kayo nga kuan kay para. Nakakaon si Dagol kay digit koy din taw no. Pasadaan na kay pingluya kinahanglan at manon gid pud na kay among turing ana dili iro kundi ano anong mga anak sakop namo na diri sulod sa balay. Bila kadlaw na siya way kaon. O gahapon ning kaon man siya gapon sa buntag. Kaon na siya din gabi po nagtimi-timi na siya gabi. Ay no na po na nako bayabas ron. Imbis na ulian ang tatlo sa kanib, baka kanib ba gay na gisagol o sa kay gisagol ni manang ani nga nung naputi ni. Sagulan siguro ni atong tamba sa sundalo nga paracetamol. Nga di man na puti ang kulor ana. Guys, atong lugawan si Dagol guys. Dagol ko anong Dagol guys. Kaya muna ko na si Dagol ubayabas. Dahil mo ubayabas o. Initon sa nasuna ko na yung bayabas. Lami ba ubayabas imnog init good. Kaya makuhaan gito mo sulok gito sa imong. Ma-feel gini mo guys ba ang kanibitang bayabas. Okay ra mo pa siya imnog bugna. Pero mas lami gito imnon siya init kay ma-feel nimo sa imong lawas ba siya kapadulong. Kada ito imnon siya init guys. Abi nimo sa kung ma-feel sa kung likod mo kuan sa likod mo ron ka na mo kamang din. Di ani o diri sa tilaok sa aya sa tiyan. Mo kan siya ba mo scattered. Ana. Ay. Naghaling na po ta guys. Ito tayo sa ano sa ano. Oo, nga kay kuan na. Parang nabilis ko rin sila. Dala ko kay kurinti ani ron kay nag-aircon tag-ud to. Napirang nagtaandaw. Mama ko sa meter ni. Kapong sudod to, like etong pana. Dali ra kay mo kuan. Kurang pud ang isa ko ang adapling kay sunod na ako. Kato bang gikaon nilang kuan. Sayo ilabay, dali ra kay masunod kung atong isugnod. Na guys, dali ra kay ko makahaling guys, tanawa. Dali ra kay ko makahaling mo na expert kay kung mga nana matubukid-bukid ita mapas mo kay walong tamhaling og ulay. Ito pa ning dungagan.
Hindi, di man mabalo eh. Dahil kay dali eh. Uy, napalong. Kaya ito na pong dagkutan. Pinapalong man. I-preso si Dago sa kwarto maybe. Kaya kung pasulon si Duyong gamay, pagkaon ako ng subura. Kaya wala rin ba nakakaugtarong gabi eh. Nana? Oh. Haling ang tawag kay nahulog ang kuan. Agay, napalong. Ito na pong kuwaon kay para tong Yung TV sa kwarto yung tulog ba eh? tulog balik kay sayo pa man kayo. Yan ano, Dudong? Ipasulod yan ka kay pagkaon ako ng kuan sa imo ha. Di na hinuon mo kaon. Kaon. Pasulod na ko si Dago sa kuan guys sa kwarto kay si Dudong gamay. Ako sang gipasulod diri sa sala para makakaon siya. Okay na ay sobra kagabi eh. Unya. Di man na siya kakaon do. Ayaw diha do. Tara do dahil tumutangag sabaw. Di man guni siya kakaog tarong sa gawas guys kay ilugan siya ni Bots mo nang ako siyang ipasulod kaya ako ni pakaon sa yang subura. Para makakaon siya sakto. Eh grabe kito si Bots mo kaon guys, pero weird kito mo kaon si Bots in tawon. Oy, saman. Nara o tagaan kita gamay ani oh. Si Tiger nangayo gamay. Dudong gamay. Dali odong. Oh, kagit lang Tiger. Oh, Dudong gamay oh. Ang dali oh. Dudong. Si Tiger nangayo. Tiger. Ay naman ay pagsiwak-wak. Inakan ano ni. Karon. Oh, ika. Wala pa may pamahaw pero ang sobra mangguna nila gabi eh. May akong gihatan. Si Mickey wapa si Piring wapa ka uli. Baka ito nang laan ng disco siguro ito gabi sila. Araom. Para mahaling. Kita na lang dyan ma-adjust aning kalayo guys kay. Kung dili ta ma-adjust ani di man ni mahaling ning uban kay namo siya skilled gasiga. Kita na lang ma-adjust aning kayo. Oops.
kay para agoy. Ana. Yung siga siya pero nasa kilid. Una. Diri na punta sa kilid magtapok aning uling kay para makuan. Muhaling, makahaling na din ta. Yan, nakuan naman siya. Tangan na to pwede. Napa may gamay. Ang kaning usa diri natin ibutang. Dagko man yung uling utod na yun. Ana na to. Ay, ana pala. Kusog naman yung siga dahil. Pero dagkutan nga po nato ni guys para musiga ang pikas. Very good si Dodong kanyang kaon. Yan, ayoy, mapalong siya, oy. Agay. Tuksan ta. Dagko king ubang uling atuan ko anong kay para anak ka daw. Nagkaog si Dudong guys. Ako na siya igawas kay para si Dagon makagawas sa sala. Dong Dong Tara Dong. Dali. Dong. Hindi na. Tawag ko Linda. Dong Agoy, si Dudong gamay pa. Kung anon ta. Taba si Bots ibinyag tingkaon. Wala pa may tingkaon Bots. Ang sobram ni gabi Bots. Ibinyag tingkaon na guys. Tugod na siya cancer guys. Buyag kini mo ka ano kong husky labrador guys. Pag tama naman na sa dapat lahat. Burot yapon niya. Buyag di kayong paon. Dong, lawas na dong. Sige ragat pangihi dong. Hit na. Pangihi pa. Ito. Dali. Oh, di nakuha na nga tong uling guys. Na ning kuan na ning baga na.
Ako sa trapuhan ng mga ihi guys kay si Dudong gamay gihimog si aratong sala. Iahat mo ani. Iana nako para makitaan ko ninyo. Dudong, yan naglugaw pa si Mami ha. Para makakaon ka ha. Ay, Diyos ko Lord. No, wala ka pa ka. Guys. Uy, naku, naman dahil ni, oh. Ang baga naman dahil ni. Natin yung bayabas guys, kaya may ilang ka bayabas. Wala po kayo ng bayabas kagahapon. Ay, kain na naman po ko dito sa akong mama sa herbal. Kay, da akong mama, dalan po ba na ako nag-herbal dito. Ang yung herbal kay, na ay kaning gabon, kompleto to yung herbal guys, na ay gabon, na ay malunggay, dawa sa malunggay, dayon. Na ay bayabas, na ay daon sa bana, o daon sa kalabastre, kompleto to yung nito yan, nakain naman may gabi ni banana mo to. Wala na lang ko nag-inom sa og kuan kani bayabas diri sa abot sa balay kay nakainom ako herbal ito. Wala kay agas. Pagkaon niya pa nimo agas. Mapalong di gihapon ng agas na to guys, sabi na ko og kanunay na. Anya, ipahinaya na mo dito sa kuan sa amin ang amo ang sa meter ang amo ang agas kay perting kusuga. Sa mga buto niya itong mga gripo. Sa kakusog sa agas mo nang ingon si Panana nga magpalit na daw may washing ng katong automatic kay okay naman ang agas. Anak. Unya kay naamantay kuan guys. Pagsabaw na lang kahapon no. Magsabaw na lang kahapon.
Ana tong rin. Magsabaw na lang ko ka ug malunggay ani kay naamay kuan. Manguha kog malunggay unya guys. Mugawas dayo tag balik guys kay manguha tag malunggay. Na manguha ta dayo tanglad pud. Mangita tag utan guys, may tas buntag pa sayo. Dugay pa niya kuan. Unsaon mo pagtulog ana may nagsalida man ka. Guys. Nangita tag utan guys. Amin ta dapit mga kutanon aning. Kilimpyuhan naman ni Jojo dito dapit ko. George! Wala pa'y kaon, George. Nasa luyot ng tatong. Anya na lang yung naman ani akong bayabas guys kay si Persian. Ay, gawas ka, day. Ikaw, day. Ikaw. Hawa dong, hawa dong. Ang lakaw, day. Adire, agi, day. Dali, day. Dali. Ay, Jesus Christ. Dali. Dili na mo gawas na dong. Kaya gawas naman ka. Ang lakaw. Ikaw. Gawas inday, guys. Para dali ra mo kuan. Nindot ang uling guys kay dali ra siya mo halin. Init na akong bayabas. Na guys. Para mainit dayon kay para makalakaw kung utan. Madto di ko sa unahan guys. Kuha po kong tomato ba dito guys. Nya na lang lapit. Magbara ko guys. Uy kay madto tatang unahan ng waktay bara. Yabang. Berasa ko guys. Ay mag-ampo sa ko guys. O pamanday ko ka-ampo di ay. Ato ko para ampo. Oh, nadi sa taas na akong ulan. Mag-ampo ta guys kay wako kampo karon morning time. Mag-ampo.
sa Espiritu Santo. Amen. Ang nagpagiging ito sa pagbantay sa libingan, nakainom sa limuha. Ikaw ang akong manalawag ng tigpalabipod, ikaw ang akong Diyos, o kanino nagsalig ako, ikan sa tanang katalagman. Mawala ang hisayre, hindi kay kagayon niya, inuman sa tanang sakit ng kamatay. Tabunan ka niya sa iyang mga pako, o dili kagayon niya isa, ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamangunungan, nalipod o magbantay kanimo, di ka unyang hadlok sa mga katalagman sa kagabihion, o sa nga udyong naghadlong, alam sa adlaw sa masakit. Tira. Napuno ka, libo-libo, kanimo apan dili kagayud maunsa. Makita mo unya ang saang pagsilat ang mga dautan, kay gihimo bumangdang panan ang Ginoo. Ang labing halangdod nga imong panalipod, walay katalagman ng dangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot tuos sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron panalipod kanimo bisan asa ka paingon. Sa puwangan kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga liyon ug mga bitin nga mga mapintas nga liyon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanak, ug panalikdan ko kadtong niila sa kungalan, sa diyang sangpiton ako nila. Tubagon ko sila, mag-uban ako kanila sa diyang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko sila taas nga kinabuhi, ug luwason ko gayud sila. Amen. Amen. Manatag ampo guys, karon ato nang tan-awon ang ato ang init naman ni ato ang kuan di ay o bukal na. So magbutang na pug ko sa baso ani kay para mo inom ko og dayabas.
Kaya bukal naman atong bayabas, guys. Oh. Na, bukal na siya. Wala na kakuha daan da kay para makainom ko dayon. Dire na nato gunitan, okay. Kani ato ang kuno para sigurado di ta mapasok. Kay hindi pwes ba kay nang kuan na mapasok ta na. Yan, nakuan gid siya, nabukal gid siya, guys. Nara bayabas. Dahon. Kailan pa na ko si Dagol ani, guys. Iyahan ng lugaw akong gipuli, guys. Putangan ako si Dagol ari Kani Diri ra ko mga sa kuha. Di sa ko mga bayabas kay napay para unya man. Kang Dagol. Naulian si Dagol ani sa iyang kalibanga unya. Pagpainom na ko sa antibiotic, ikalibangan ako siya balik. Gabi si Dagol, guys. Gipainom na mo si Dagol og kuan kaning antibiotic nga tambal og gipainom siya nako siya kay di man siya mukaon og rice. So gipainom nako siya og kuan, guys, kaning itlog nga gibutangan nako og asukal og asin gamay. Kay para masudlan yang tiyan kani karon lugaw. Tataon ako na pag-ayo og luto ang lugaw, guys, kay para kuan masudlan iyang tiyan og kanon. O init na kaayo, guys, ang gatong gawas. Na. Kagabi, guys, kadala kog dako king lubi. Sayang king lubi sa kong magulang, guys, ay tulo ka buk iyang lubi pertin pagadag kuha, guys, nayara dagko kay sa tanan, guys, unya nadaot ra ang duhog, nakitaan pa to nako gibitbit na nako to diri kay kuan pa dato nila gipalit atong October pag gipalit unya unsa na taron October November madaot ang lubi, no, basta dili makuan. Sayang kay lang lubi. Manguha tag-utan, guys, na mga tag-utan. George. Diri na lang kumagi kay Dora. Igo-igo po jag balik na ako ang bayabas bugnaw na ako na tong magyaro. Si George, guys, binyag na anay kaon, guys. Good morning, George. Wala pa kaon, George. Agay, George, sakit kay na imong kuko, George. Yung mga andari o kalamunggay. Uy, nagtabri na mata naman dahil na. Manguha og kalamunggay. Diri ito ipatong ito cellphone, oh. Ano kay para awa dia, George. Naon sa nato ni kay di ta makitaan, guys. Ana at least makita ka. Ay diri dobi sa pikas. Ako sa aning hulman. Dari kay anak kay makita-kita dira. Hi, George, Trigan. Na, guys. Oy, manok, ayaw ko kano ka. Manguha ra ko malunggay, no. Hindi mo ti kay labtan, manguha ra ko kalamunggay. Aduy, tuan mo. Tama na ni. Ay. Aman din silang Bridget dong. Bayog pa dahil sila. Dari ta, guys, manguha ta. Nausa kay utan ni nanay di ari.
Sa nato na ibutang atong kalamunggay guys. Naibutan si nanay diri kaha. Murang ning agay ang kuko ni George uning kuan yun ning dulot sa kong paa. Anta diri ni nanay ang sa iyang tanong diri nga utan guys. Ani hindi kay kulungan si nanay. Ay murag wala may utan si nanay diri. Wala tanong si nanay utan. George, sakita sa ko ang paas imong kuko George. Oy. Perti mang pagkahaitan imong kuko George. Mga kagutan. Kinsa te? Hoy! Ano man? Ako sa aning ipos. Hello guys, maadto na ta dito sa daghan kaayog sa luyot diri guys. O nanurok na pong sa luyot guys kay ting ulan naman. Ato ning pangwaon kay mag-utan tag sa luyot. No, gatapok ang sa luyot. Kay wala man kaayo kuan guys kanang wala man kaayo kaning sani alugbati so sa luyot atong kuan kay lami pud atong bawas aning sa luyot. Kadaplin ta kay naay motor. No, mga sa luyot. Nindot man ko diri sa muagas kay manguan ra ni manubo. Manubo ra diri mga utan guys. Nakakinanglan mamalit. Mga alugbati manubo ra. Laka kong gilugaw dito nasangit ko og kuan. Chismis. Dili ba kanang libak nga chismis guys ha. Istorya ba kay nami silingan pud nga namatay. Lain na ba nilang mga iro diri kay paghuton ta. Angay pagog tuba-tuba guys. Angay tagtanglad gamay. Araon tanglad guys oh. Ay ko na lang hanahan. Kani kay wala ilang iro. Anuan na ba din ilang iro mamusig. Dayon. Angay tagtuba-tuba guys. Tuba-tuba. Narao. Ako may butang sa kong tiil. Nauli-ulian naman akong tiil guys. Tangan na to. Oh, binaku ang kwan sa kong bana. Sakyanan ang drive-ban. Mana dyan? Kanira oy. Buta na ito diri. Nakakuha tag tuba-tuba. Tanglad nakakuha ta. Sa luyot nakakuha ta. Malunggay napay sa luyot po. Wow na to ni. Sayang man. Oh. Sigop din si bananag sa bawaan ni ron. Basta na isabaw na pa may pinirito nga kuan guys. Uy. Na pa may pinirito nga tulingan atong sagulan mo ito ang kuan. Moy ito ang isubak. Ang pinirito nga sa luyot. Ay sa luyot na puig. Pinirito nga kuan ba? Kaning tulingan. Ansa na ni akong cellphone. Daghan kay sa luyot. Dagan kay sa luyot manurok da arite.
O dare o nagtapok o nanguha gani ko. O lami kay labo nagkanang maglisod bitaw mig bawas. Manguha la yung kuani. Pwede na siya. O kana mangin ana. Pwede daw sa high blood. High blood ka? Kana bulak imong imnon. Luternate o kanang violet. Ana unta ko ba nganong sige magkuha kay Hala. daan magud ko magulang ana. Nalimot ko kung say kitabal. Hoy! Ala babay. Daghan kay nagmatambalan number 1 ang high Sa blood imo ana. na tubig. O nini tubig. Lagi kay nang Magkuha ba may nagbuntag sayo? Buntag sayo din. Kuha ko taman gabi eh. Siya. Trisi. Dili na. Ibutan nimo sa baso din. Magpabuka kag tubig. Imong ihumol. Lami na siya imnon ka ng init-init. Kana bang alingam. Kana bang. Pero ilabay na yon. Oy, labot unay mo din. Kuha na puga para kapag kagabi eh. Ay, unsa pa buntagan? Dili, makuha ka. 13 ka bulak. Anang buntag. Mainom ka. Wapay sulod imong tiyan. Imnon nimo din. Pagkagabi na pod. Kanang dayon imong tulog. Tilaw ko. Nalami kay yung pamatian na sige kag panghihip. Tamba sa UTI, tamba sa high blood. UTI gani ko karon. Akana. Agoy ti, inom ana ti. Mabuntag sayo. Total sayo man ka mumata kuha din ka. Oh. Tambal po nagdiabetic. Dagan nagkatambalan di lami kay mong tulog ana. Magsige lang kag pangihi pero ulian jud imong UTI ana. Ilang hoy. Basta 13 sa buntag, 13 sa gabi eh. Nataw na ba? Ayo lagi. Halate yung kanon yung ulo no. Tala. Halal no yung ulo yung kuanon. Yung kusog ba ano oy. Iya po nang ikuan, ibulang. Kuan siya, dili siya kahapak ana niya. Uy Ginoo ko. Kaya gay na kay mga ana, cancer niya. Bantayanon gid ang bata. Nauna pa o. Ano. Lami kaayo ni. Oh, akong bana, ako man yun na siya utanan mabuntag kay. Para makasigop og sabaw. Lami mo kung sabaw buntag sayo eh. Bye-bye bata. Bye-bye. Mingo di ana ron kay wala mo. Walay sounds. Bye-bye. Dire sa kote. Nawan kisaluyot ay. Quick. Hulat ba? Paghulat. Agay. Ngaon silag tanglad guys. Ang uli na ko guys. Ngaon silag daw sa tanglad. Tagaan pa na ko si Dagol. Dagol tagaan na to ani kay para maulian si Dagol. Nakatunog ko. Tai guys, buntag sayo nakatunog. May. Nang ko kaning utang kay magutang ta. May. Namatay si Birds. Ha? Si Birds. Noon sa? Bana ti Jenny ba? Namatay. Mata ko si Bird. Cardiac arrest. Grabe po. Gabi daw ganinong aga. Hubog siguro. Ili po din. Kuan daw nang kuan na mailit daw ningon daw siyang mga bata gipanggakos daw niya. Sa tijini ingin siya anak rin sa tijini. Isi ko bi kay mag-uban ra bata. Kaya diyan kumpare ina daw niya nga tagaan di kag manok kay di na bata magkita. Wala na milit na ba? Nadugay ko dito, nag-check kami kay ni Birds. Dayon.
Ala, kung bayabas, pwede na ni. Ana guys, yan natin butang guys, kay magkuhan ka ni kalamunggay guys. Inya na piring ha. Bata mo si Bort. Kurinta. 40 no? Tuba-tuba. Ako ibutang sa. Unsa ni may isugba ni may? Basta. O ibutang man ni diretso. Ya, kay ikuan Ano di. sa karon ni kita no? Apat na nga. Sige, okay na. Kapalik ko asa man to. Ay, so yan ni kuan. Diyan. Nang kuha po na mo ang balas diya sa pikas. Balas. Na may balas diya tong sobrang ilang hilbit. Nangayo na si. Asa mo ibutang? Nangayo siya dilya. Paligid ka mo. Ayan to. Ako may sakasako dito. Pwede man to na to kaon kay magamit man to na to. Isiminto diya sa gawas o ko. Guys, nang hampul ko og tuba-tuba sa kong tiil, guys. Naara na atong hampulan kay para naulian naman siya, guys, pero hampulan lang nako. Pila din ni kabuk akong nakuha. 5 ra day ni napadayon. Dagan kayo ko andito kanina. Saluyot nang gidagan na akong saluyot kay wala may kuan alugbate. Ang tuba-tuba guys, ihurot na to ni hampol sa tiil na to. Asa to ko ang medyas. Ang para oh. Nya na inday pagulat di day ikaw di. Nahubog na si Bort sa nagot. Sad karon lahubog Ang iya. sulig nga pa ito inom? Oo, Ha? Oo na na. ini. Wala ba ito gitantanan ko. Binatod ang undang na ito inom. Daw eh. Sa ba gusto mo ang daging? Hindi ba? Naihi palangga. Naman. Kuray. Hindi ba mo si Dagul dito sa gawas? Sa gawas ito lang manang. Yung tayo kay kuan gyapon basa. Ito yan eh. Ito. Dito may nagpapalas. Saan ito? Oh, kung sining to ba nga parkinganan ni Dumbadong. Dito siya nakuan ng ibang. Dito may nakuha og balas. Hampulan at ng tiil guys para maulian. Hala, intusos niyo. Sunod na puday ka dito ga sa iyong manang na balay. Oh, Ito eh. dato lang sa dulos. Sulod baka sa sirens no? Nalimot to, nakasulod ko. So guys, sirira tataman kay magtaas lagi atong na vlog guys, maglisod na pud tanig upload. So bye everyone, amping tang tanan. Thank you sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa inyong pag-like, follow, share og pag for watching my vlog. Thank you everyone. Bye, love you all.